ani ang imong inahan. Mayong adlaw kaniyong tanan, ang atong ikatulong pulong sa 7 ka mga pulong ni Jesus sa wala pa siya mamatay, mao kini. Babay, ania ang imong anak. Anak, ania ang imong inahan. Mga higala, samtang si Jesus naghandom sa iyang langit nung puloy-anan, nga mao ang langit, nga mao ang iyang gingharian, nakahuna-una siya unsay iyang ibilin ngadto sa iyang mga tawo nga giluwas. Ang kalibutan nga iyang giluwas. Wala siya maghuna-una sa iyang kaugalingon lamang. Kundili naghuna-una siya may tungod sa unsay iyang ibilin ngadto sa katawhan nga iyang giluwas. Adunay gusto niyang mabuhat nga magbilin siya og labing presyosong bahandi dinhi sa kalibutan. Ug mao kana ang iyang gimahal nga inahan, si Maria. Mga kaigsuonan atong nahibaluan diha sa ebanghelyo, unsa kadako ang papel ni Santa Maria sa iyahang pagdawat sa kabubuton sa Dios. Sa diha nga ang Anghel Gabriel misulti kaniya nga siya mahimong inahan sa Dios, wala siya magduda. Iya dayong gidawat ang kabubuton sa Dios. Sa iyang pag-ingon, yes, ang imong kabubuton mao'y matuman. Ulipon ako sa Ginoo, ug ang imong kabubuton mao'y matuman. Mga kaigsuonan, si Jesus nagbilin kanato sa usa ka inahan nga mao si Santa Maria. Una-una ang bitaw nato pag-ayo unsa gyud ang papel sa mga inahan sa atong kalibutan karon. Dili ba? Daghan kanato karon ang gibaliwala na lamang ang mga inahan. Daghan kanato karon, labi na kung tigulang na ang mga inahan, matod pa sa usa ka speaker nga mag-away ang mga anak may tungod sa inheritance. Apan dili mag-away ang mga anak kung kinsay magbantay, kinsay mag-atiman, kinsay mag-alima sa ilang inahan nga tigulang na o sa ilang ginikanan nga tigulang na. Wa gyud nag-away matud pa sa kadaghanan natong kasinatian, di ba? So mao na mga kaigsuonan nga adunay dakong papel ang inahan nganong gibilin ni Jesus ang iyang inahan ngadto kanato. Ang iyang inahan usa ka ehemplo sa usa ka tinuod nga inahan matinud-anon sa kabubuton sa Dios. Numero 1 nga gisunod ni Maria. Numero 1 nga gisunod ni Maria ang kabubuton sa Dios. Gidawat niya, iyang gisabak ang batang si Jesus sa iyang sabakan. Ug una sa tanan mga kaigsuonan, nahibalo kita sa panghitabo, di ba? Anaa sa ebanghelyo nga sigurado kita gibiay si Maria sa diha nga siya nagmabdos nga wala siya ibana. Gibiay, gitamay, unsa pa kayod ang gisulti sa katawhan tungod kay nagmabdos siya nga walay bana. Apan mao na ang kultura sa mga Hudeo. Ang kultura sa mga Hudeo nga ang babae nga magabuhat sa ingon pagapatyon, batuhon siya. Apan kining tanan giagwante Maria o iyang gidawat ang tanan nga kasakit nga iyang giagian. Ug mao kana usab ang buhat sa Espiritu Santo mga kaigsuonan. Paghatag kaniya og lamdag, paghatag kaniya og kusog, paghatag kaniya og grasya nga malampasan niya kining tanan. Busa makita nato nga si Maria nagpakita sa iyahang matud pa tapat, matinud-anon nga miingog yes ngadto sa amahan. So mga kaigsuonan, balikan ko. Giunsa nato karon ang atong mga inahan.
Giunsa nato pagtratar ang atong mga inahan. Nahibalo kita unsay gibuhat ni Santa Maria sa diha nga gipanganak niya si Jesus nga iyang bugtong anak uban ni San Jose nga iyang bana. Diha usab makita nato sa pagbasa sa balaan nga kasulatan nga si Maria nag-antos sama kang San Jose. Tungod kay nahibalo siya nga daghan ang gustong mopatay sa iyang bugtong anak. Wala pa gani mapila ka mausa ka tuig ang iyang anak, gusto na ni Herodes nga pagapatyon ang ilang anak. Busa mikagayo sila ngadto sa Ehipto. Kung atong pamalandungan pag-ayo ang ilang pagkagyo, paglayas ngadto sa Ehipto, grabe ang lugar, disyerto, kamingawan. Walay mga restaurant sa mga daplin-daplin. Kunili magbalon sila. Tanan nga gamit dala-dala. Tinuod na siguro sila asno ang gisakyan ni Santa Maria uban sa iyang anak. Apan siyempre kapuyon usab ang hayop, no? Ang ilang gidalang asno. O diha makita nato giunsa nila pagsakripisyo ang ilang kaugalingon aron lamang mabantayan si Jesus nga ilang bugtong anak. Una ang role, ang papel sa usa ka inahan. Sa mga kaigsuonan atong makita nga si Santa Maria nga gihatag kanato ni Jesus aron nga mahim-usab nga atong inahan. Tinuod nga inahan si Santa Maria ug iya gayud nga gi-practice, gibansay ang matuod nga papel sa usa ka inahan. Pagmahal, pagproteksyon sa bata, pag-alima, pag-atiman, pagpasanina, pagpabalay ug unsa pa man ang mabuhat alang sa ilang mga anak. Ug mao kanang nahitabo kang Santa Maria. Tungod kay si Santa Maria ato man usab nga inahan, mausab ka na ang iyang gibuhat hangtod karon alang kanato. Busa dining atong pagpamalandong karon atong hangyoon si Maria na sa kanunay iya kitang bantayan, iya kitang alimahan, iya kitang atimanon nga mapaduol kita hinay-hinay ngadto sa iyang bugtong anak nga Jesus. Mao na ang iyahang papel, no? So mga kaigsuonan kini atong pagpamalandong karon, nining importante nga pulong ni Jesus ngadto kang San Juan Evangelista. Ingon si Jesus, babayi ani ang imong anak, anak ani ang imong inahan. Pamalandungan nato pag-ayo kana mga kaigsuonan. Tungod kay adunay usa ka istorya usab nga ako nadungog nga nabasahan usab nako kini sa tinud nga nang hitabo dito sa Italy. Ang pangalan sa babae sa kainahan ay si Gianna Berretto Mola. Usay na hitabo. Sa diha nga nagmabdo siya, nahibaluan sa doktor nga siya adunay sakit nga tumor sa iyahang uterus. Unya, mingon ang mga doctors nga kinahanglan i-abort ang bata. Panula siya mosugot. Matod pa niya, ihalad niya ang iyang kaugalingon nga ang bata gayud mahimugso. Tinuod man, sa diha ka nahimugso ang bata, siya usab namatay. O gihimo siyang santa, o tungod kay iyang gihalad ang iyang kaugalingon nga kinabuhi, aron nga mabuhi lamang ang iyang anak. Busa mga kaigsuonan, mao kana ang papel sa tinuod nga inahan. Ihalad niya ang iyang kinabuhi aron nga mabuhi ang iyang anak. Tinuod man sa diha nga gihimo siyang santa, ang Santo Papa nag-announce nga siya nahimong santa ug ang iyang anak mismo nga doktor na ang nagsulti, nagpasalamat sa iyang mama, sa iyang inahan tungod kay sa ang iyang inahan naghatag kaniya kinabuhi bisan kung ang iyang inahan nawala dinhi sa kalibutan. So anindot kaayo nahitabo sa ilang pagsaulog sa pagkasanta ni ining Gianna Berretto Mola. So usa ka na ka ehemplo mga kaigsuonan nga mahimo sa usa ka inahan unsaon pag atiman, pag-alima, pagpangga,
proteksyon sa kinabuhi sa bata. So mga kaigsuunan, mao ka na atong pamalandungan karong panahon sa Kwaresma o sa Semana Santa. Kini si Sister Rica Dalagit, usa sa mga Madre sa Daughters of St. Paul. Daghang salamat.